Hello mga kablid, natay duha ka sunda nga nahuman karon no. Ug mao ni ang iyahang porma. Ang sakuban ni mga kablid, balayong wood, handle with Carabao horn ug brush ang iyahang tikit. Ug mao na iyang porma mga kablid. Sakto kayo pa ang putol sa kahoy. Ug ang ikaduha mga kablid mao ni balayong wood, gyapon ang ato ang scabbard ug handle with Carabao horn ug na siya lock. Ug mao ni ang iyang porma mga kablid. Sakto kayo pa ang putol sa kahoy. Ug kinsa katong ganahan ani nga design, i-message lang ang atong FB page, GP Locksmith. Salamat.